Patay sa sunog ang usa ka inahan ug duha ka anak sa barangay Gumalang, Baguio District, Davao City. Nahitabo ang insidente pasado alas 2 Martes sa kaadlawon, Nobyembre 25. Gilang mga biktima nga sila Daphne Tarla Orden, 35 anyos, Cara, 6 anyos, ug Z, 2 anyos. Sa wala pa mahitabo ang sunog, gingong magsige na og away si Daphne ug iyang bana, hilabi na dihang nasayra ni Daphne na dunay laing babay ang iyang bana. Na-depress matud pa si Daphne tungod sa nagkalamat nila nga relasyon sa iyang bana. Posible sab nga misangko sa hugot nga desisyon ni Daphne nga iunong ang ilang duha ka anak. Gituuhang giduslita ni Daphne ang ilang balay samtang natulog ang iyang mga anak. Wala ang iyang bana diyang nahitabo ang insidente. Kinanarbaho kini isip driver sa usa ka construction company sa sentrong bahin sa syudad. Sabado ug Domingo ra muli sa iyang pamilya sa barangay Gumalang ang bana. Sumala sa magulang ni Daphne nga si Lino Tar, wala sila magdahom nga musangko sa trahedya ang desisyon sa iyang igsuon. Sa ilahar mangudto nga kuan pamilya pod nga ana gud wala gyud mi kabalo gud nga may problema sila ba. Kay di mo kay na mo istorya gud sa mga gud kay nga na kay di mi kabantay kasi sige ra po magngisi-ngisi ra po na siya di mi ka kuan mua wala pod mi ka nga bugat na di kay naihang daladala ba. Natugaw na lang sila Lino sa ilang hinanok tungod sa singgit sa ilang mga silingan nga nagilab na ang balay sa mga biktima. Gama sa kahoy ang balay, hinungdan nga dali kining gilamoy sa kalayo. Tingalan mi wala na kuan na grabe ng kuan. Sunog sa sulod sa iyang kwarto may nagunagod. Grabe ni kuan na. Sige na magbubo. Kuan na gyud, di na gyud makaya. Nasayran nga nakapost pa og mensahe si Daphne sa iyang Facebook ug hulagoy sa iyang natulog nga mga anak aya nahitabo ang sunog. Gipost sab niya hasta ang screenshot nga conversation niya sa gingong kabit sa iyang bana o conversation nila sa iyang bana. Before nga nasunog, nagpost to siya daghang kito iyang ipam-post kay dito pa nakabalo nag-away-away din si siyang kuan day, siyang laki day. Dili madawat ni Lino ang kalit nga panghitabo. Hilabi na nga naangin hasta ang kinabuhi sa iyang inosente ug gagmay pa nga mga pagumangkon. Sakit mo guys sa kuan buot kay si Daphne manggod mo na to gihimo na mong mulag silbing ginikanan ba sa mua ng mga naigsuon kay siya na naga kuan sa mua ba nga tabang gabuot unsa bay mga panginahanglan mo na to mga desisyon sa mua. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, gibanabana ang anasa 45,000 pesos ang danyo sa sunog. Walay nakitang foul play sa kamatayon sa mga biktima. Apan palawman pa sa kapulisan ang investigasyon tungod sa social media post ni Daphne na nagpasibaw sa iyang problema sa bana tungod sa laing babaeng niini. Kasado ang biktima ug ang iyang bana. Sa karon, anaa sa usa ka punerarya sa Kalinan, Davao City ang patayng lawas sa mga biktima. Matod ni Lino, 5 ka adlaw nga hayaon ang iyang igsuon ug mga pag-umangkon sa punerarya. Plano nila nga ipalubong sa barangay Gumalang ra gihapon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.